Good morning mga ka-idol. Karon kuanta ka mga ka-idol og lambay mga ka-idol. Magluto ra og lambay mga ka-idol. Oh, lambay mga ka-idol. Oh. Dad-o ni sa field trip mga ka-idol ning lambay. Lami ni mga kayo mga idol pag maluto. Oh. Sa nagkaha mga idol. Ato na ning isod sa sudlanan mga ka-idol ni atong lambay warang dad-o na nato sa field trip mga ka-idol. Lambay na. Tambo kayo ngawas oh. Kuntol day. Binlag do kabok. Binlan na do kabok mga ka-idol para sa nagluto. Ha? Okay na na. Una ni ang lambay mga ka-idol. Oh. Lami kayo. Dili na lang takutog mga ka-idol. Salamat.